Carlos Sugano Bluminario. Karon gusto lang ako i-share no nga ni-graduate na day ko last year katong July nga ganahan ka ko nga outfit kay mo daw ko og pastor. Hoy! Do you know Jesus the Lord? So kay buntag man ang misa no nya naabtan mi udto so dili na mi sa kumlab na ni udto. Unya kay nakaluwag-luwag man imong mga amiga naka-order mi sa Food Panda with vouchers, di ba? Oh, bibo ra kaayo, lipay kayo oy. Kay nakaluwag-luwag na gyud mi at the same time ni graduate na gyud mi guys. Pero wala pa kay unya pa to udto. So maghulatan no, palihog lang. So mao to nakaluwag-luwag mi naka-order mi sa Food Panda og Jollibee no nya. Mo na din to nagpila na dayon mi pagkaalauna kay magsugod na ang ceremony kauban na ni mga ka-berks no nga mga sa una kay maglibak-libak pa mi ani nila karon nang graduate na gyud me. Anya kay human na dayon ang ceremony guys na mga pila to ka oras. So yeah, bibo ra kaayo guys. Welcome to the unemployed era. Hi! Nya wala gyud ko nag-expect nung isurpresa de ko ni mama dibi isurpresa. Yeah. Nya na si mga gipangdala nga surpresa nga wa ko kabalo nga wa ko nag-expect pero nagdahom lang. Hay! Nya gimana ito gitagaan ko ni mama inaning kwarta niya ambot nang hasa naka ni karon no. Asa naka na ako ni nagamit. So mao dayon to pag ulit ako sa balay wa ko nag-expect nga naghanda is mama no. Nya mo din to daghan di tao sa balay nya. Mo din to nga nagkuan dayon mi. Nya pagkaugma ni sa gabi guys nag-Thanksgiving pud ako ang friend nga si Dana nya naadto mi sa ilaha nya. Klaro kayo guys nga bibo ra kayo no. Nya ganahan ko aning duha kay nagchika gid kayo ba. Nya kani si Aryan. So mao to guys naminaw din ko silang mga chika no nya ganahan gid ko anang chismis guys kay with effects, with emotion, with gesture ba. Ana gyud na. Nya mo nito nagbanding-banding din mis with friends, sa iyang mga friend ug ako mga friend. Nya bibo ra. Ganahan ko ani nga part kay kanang nami freedom ani nya more success na gyud guys kay graduate na gyud mi nya lami lang sa feeling ba nga man mi lain naon kundi ang adulting. Unya after pila ka days ni adto na pud mi ilaan mi no kay nag Thanksgiving pud siya nya. Mo dito bibo ra kaayo nya sila ate, sila sir nag inom mi divi nya nag-celebrate lang mi sa life no nga after 4 years ni graduate na gyud mi nya agi pa mi pandemic nya. Kasi Verena. Ako si Ariel, like a mermaid. Ariel? Yes. Hide. So pagkaugma na ni guys kinabuntagan na mi nya nag-andam na pud mi kay mga uli na pud ko sa amo ang lugar no kay kailangan na pud ta mo uli sobraan na pud ta og celebrate nya after ato guys ni bisita ni kula papa og sa mangho dito sa cemetery no kay lisod po di graduate na ko nya kailangan na pud nako sila ka istorya nga magpahitungod pud tanong nga ni graduate na ta nahuman nako eventong wala sila sa panahon nga ni graduate ta. So okay ra pud kayo guys nga life goes on kay diha man pud ta padulong pero ayo sa karon kay dagha pa og pangandoy. Hi! So man to imot-imot ka dali nya. Ano gyud bisita. So that's it guys. That's it for today's video. Bye-bye. This is Miss Cynthia. Hi!